asa imong makitan. Ang mga marites sila nagkadaghan, ayaw katingala kung dunay mag-away tungod ra nila. Ayaw gyud kumpiyansa bisan wa mo'y labot, kung kining marites kamo magkaabot imong kinabuhi at pilong yun nilaglabot. Grabe makasapot ni atong gamay pa ko iingnan kong tatay sa mga marites intawon paglikay. Basin daw maapil kos ilang away di harang laay. Ayaw gyud kumpiyansa bisan wa mo'y labot, kung kining marites kamo magkaabot imong kinabuhi apilon yun nilaglabot. Grabe makasapot. Ako gyud nahadlo kay kulba ni sila, kay bisan og wa pa alams na nila. Di buok kalibutan maun ni sakit nga di matambalan. May marites nga doktor, may marites nga teacher, may marites nga dancer, may marites nga sexy, dunay marites nga ang profesyon niya engineer. May marites nga boxer, may marites gi ulcer, may marites nga dato, may marites nga pobre, may marites nga tambok, may marites nga niwang, may marites nga wa na tao'y bagang. May marites nga inmates, may marites nga wanggets, may marites nga tumboy na sumbagan sa bugoy, dunay marites mi surrender kay gigapoy. Ayaw gyud kumpiyansa bisan wa mo'y labot, kung kining marites kamo magkaabot imong kinabuhi apilon yun nilaglabot. Grabe makasapot. Sa akong paminaw wala yun natagbaw, sa sigig panglibak wa yo'y makalabaw. Di yun mo lakaw kung di matagbaw tinuod bitaw. Ayaw yun kumpiyansa bisan wa mo'y